ug dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan kay sa kamaturan. So once again, welcome sa tanan nga ni adinhi sa Plaza Rizal sa Tagbilaran City, Bohol. Live kita karon dinhi sa atong dialogo sa pagtuo. Diin ang diskusyon nga hisgutan karon sa dili pang atong main event. Ang atong main event mao si Brother Efren Hiap de la Piña o Brother Ismael Bahinting. Apan sa dili pa kana, sunhan kini sa dialogo sa pagtuo. Diin ang tema nga ilang hisgutan karon may tungod sa bunyag. Ang afirmatibo, Brother Alan Javier, Catholic Faith Defender, Tagbilaran Diocese. Ang iyang pamatud-an nga proposisyon, pamatud-an nga ang bautismo o bunyag sa masusong bata kabubut-on sa Dios sumala sa gipadayag sa balaang kasulatan. So yakining i-probe sa 10 minutos o pagasupakon kini sa negative side ni Pastor Margarito Pinoliad gikan sa True Doctrine. So ang atong rules, 10 minutos nga pagpadayag o pagpamatuod, 10 minutos nga cross-examination o tapuson kini sa tagtulo ka minuto nga summary. Diin ang unang speaker mao ang negative o ang last speaker mao ang atong affirmative side. So di ta maglangan kay doon na patay main event dinhi sa atong dialogo sa pagtuo. So atong tawagon ang unang speaker alang sa proposisyon pamatud-an nga ang bunyag o bautismo sa mga batang masuso kabubut-on sa Dios sumala sa gipadayag sa balang kasulatan. Atong hatagan si Brother Alan Javier sa 10 minutos sa iyang constructive speech. Ang imong 10 minutos magsugod sa imong pagsugod og sulti. But Alan, salamat. Tinahod nga tigpailah Brother Paul San Pablo Alima sa kadibiter sa Simbahang Katoliko kanhi Saksi Jehovah. Pastor, ang akong may hapos tanan nga nagpalibot no sa mga nagpamitaw ganahan nga magisgot sa pulong sa Ginoo, si mga bagitan diri mga debatidor na Adres Bahinting, Efren Hiap de la Piña, Ryan Bisira, especially sa Presi Sali, no? O gagawang pinanggang kapbang si Margarito. Ang topic nga among isgutan kabahin sa masuso nga bata nga kini kabubut-on sa Dios sumala sa gipadayag sa Biblia. So insakto ang tema tungod kay kini sugo gyud ni sa atong gamhanan nga Dios o manluluwas nga si Ginoong Jesucristo nga din gisugo niya. Akong ipaklaro nga ang pagbunyag sa dagko way supak. Kay si Igsong Paul Alima dako naman ang gibunyagan. Ang akong mahal nga asawa dako na sab nagibunyagan kay bunagin man sa to sa una. So way supak ang iyang gisupakan karon nga mao ang masuso. Ang tubag nini gasugo gyud ang atong Ginoong Jesucristo nga gikinahanglan gyud ang tao mabunyagan, no? Juan 3:5 ngadto sa 6. Gawas kun ang tao mataw pag-usab. Pagbunyag gipasabot. Makasud siya sa kingharian sa langit. O dinhi gipaklaro nga stricto gyud ang Ginoo ngano man ang bata do na may salang panulundon. Nabay salang unsa man ning salang panulundon ani sa Lamentaciones or Pagbangutan 5:7. Nakasala ang una namong ginikanan, kaming mga anak maoy nakasunod. So ang bata di ay dunay salang panulundon, dili buhat nun. Dili kanang actual sin, ang ilaha original sin. O gani si Salmista David sa Salmo 51:5, klaro nga siya miingon nga ang mga pulong nga yang gipadayag, dautan ako sukad gikahimugso, makasasala sukad gipanamkon. Unsa man tong salaa, bot pasabot walay grasyang makasantos. Di makasakag langit. Ngano man way grasya ang bata, no? Mo na hinungdan ngano ang Ginoo mo anhi. Aron kabuton kuhaon ang grasya. Aron igahatag nga kining maong grasya maoy makapasaka ngadto sa langit kay wa may grasya. Mabitaw na sa Episodos 8:9. Naluwas kamo. Pinaagis pagtuo. Dili kini inyong buhat. Gasa kini sa Dios. Tanawa?
ang gasa sa Dios nga mao ang grasya nga nadawat nato sa sakramento sa bunyag, mao kini gitawag og sanctifying grace. Grasyang makasantos. Mao'y rason o hinungdan ang bata bunyagan. Ano man? Dunay salang panulundon. Klaro man ko ang giingon ni statement ni San Juan 3:5 nga to sa 6, diin si Kristo namulong, gawas kun ang tao matao pag-usab. Bunyag. Ipasabot. Dili makasud sa kingharian sa lahat. Mao na Tito. Suman Tito 3:5. Ang pagbunyag mao kini ang paghugas, pagwagtang sa atong sala. Mo na nga gikinahanglan gud mabunyagan ang bata. Kay ngano man pinadayag 21:27, dili gyud makasud sa langit kadtong tao. Kining bata tao man ni nga dunay bisan gamayng sala. Mo na nga pinadayag 21:27. Mo na nga ang bunyag mao kini ang makapahiusa nato sa Dios. Galacia 3:27, Roma 6:4 ngadto sa City kama 17:18, ang bunyag mao ang makapahiusa nato sa Dios. Mao gani ang Ginoong Dios mingon, ayaw ninyo pugni ang bata nga ipaduol kanako. So klaro kayo nga gikinahanglan gyud ang bata bunyagan. Kay ngano man unsa kunoy rason aron mahiusa kang Kristo. Kung ang bata dili mabunyagan, dili gyud na mahiusa ni Kristo. So mao nay rason og hinungdan nga gikinahanglan ang bata bunyagan. Mao na nga sa Mateo 28:19-20, ang mga pulong nga nagaingon, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Mao na ni paghimo og mga tinunan. Na unsay buhaton para mahimong tinunan? Bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Bunyagi kuno ang tanang tao sa tibuok kalibutan. So gikinahanglan nga bunyagan. Wa kay mabasa bisag usa ka buok na lang sitas nga supak ang Dios sa pagbunyag sa masusong bata. Wa kay mabasa nga gidili nga bunyagan ang masusong bata. Wa gani ang atong Ginoong Hesukristo klaro, ayaw ninyo pugni ang bata nga ipaduol kanako. Sa unsa man ang paagi nga maduol ang bata? Ingon ang atong Ginoong, ingon San Pablo, ang bunyag mao ang makahiusa nato kang Kristo. Nganong gingon ana man? Tungod kay matud pa, ang sala mao may nag-ulang sa Dios. Isaiah 59:2. Wa may grasya ang bata, dili maduol kang Kristo. Mo na nga gitudluan ni Kristo, ipaduol nako ning bata. Sa unsang paagi? Bunyagan. Mo na nga sa pagbunyag sa masusong bata, kitang mga Katoliko ato pong obligasyon nga dili lang kutob sa bunyag. Atong iapil nga unta agakon po nato ang bata sa pagpaduol sa Kristohanong mga buhat. Dili kay pagbunyag maoray pagsud sunod sa kasal, sunod na pod niana mao na pod ang iyang pagtupong sa tiil. So mao na rason og hinungdan daghang mga igsuon nato mga Katoliko nga wa maluto nga Katoliko. Mao gani nga naghanag mga like relihiyon nagkadaiyag pagsabot tungod kay wa maluto nga pagkakatoliko. Kasagaran sa mga Protestante, gikang mga Katoliko, wa maluto pagayo na hilaw-hilaw, mao na nga nagpataka na lang sila tukod sa ilang simbahan. Karon dinhi sa Biblia nga akong gigunitan, naa dinhi ang dayag nga pagpamatuod nga klaro gyud kaayo nga ang bata apil gyud silang bunyagan kabubuton sa Dios sumala sa gipasabot o gipadayag sa Biblia. O na nga igsong akong pinangga nga katbang nga nagpanikad na sa iyahang 2 minutes. Salamat kayo. Nagpanikad na sa iyahang mga pangutana. Manghinaot ko nga duna siya yung mga pangutana nga nagaingon dito nga naay mabasa dili bunyagan ang bata kana posible nga dakong puruhan nga mudaog siya ni karong adlaw sa amo ang diskusyon or pakigdialogo sa atong igsoon Brother Margarito sa sakop sa true doctrine ang pundok. Pero mao lagi ang akong gipadayag nga mga bersikulo tataw og tinaw kaayo nga naghayag pa sa kamaturan nga bisan sa sinugdanan iapil na lang nako ni nga sa pagtulunan kanus amanday nagsugod ang pagsupak sa pagbunyag sa masusong bata tuig 16th century na. Panahon na sa mga nigitawag og pundok ug Anabaptist. Pero sa mga tuig 1,500 paatras walay misupak sa pagbunyag sa masusong bata. Walay nangahas nga mga Kristohano niya na. Diha na pagsugod sa pagbuak sa mga Protestante. Ang Protestante na
nagasupak-supak sa unang siglo sa atong kasaysayan sa Kristyanidad mahitungod sa doktrina sa pagpamunyag sa masusong bata. Gani naa sa unang Korinto ari lang ta sa 1:16 buhat 16:15-33 nga diin ang tibuok panimalay ni Lydia og sa karsel gibunyagan tibuok panimalay. So klaro tataw sa katapusan nga naagyoy makita nga gipasabot sa Biblia nga naay gibunyagan nga mga masusong bata sa balay ni Lydia og ni karsel. So daghang salamat og mayong hapon kanatong tanan. So daghang salamat Brad AJ no sa imong 10 minutos nga pagpamatuod sa tema pamatud-an nga ang bunyag o bautismo sa mga batang masuso kabubuton sa Dios sumala sa gipadayag sa balaan nga kasulatan. So kay nahuman naman ang 10 minutos, mo-undergo na po si Brad AJ sa 10 minutos nga cross-examination atong i-welcome si Pastor Margarito Pinuliad gikan sa True Doctrine alang sa 10 minutos nga pag-isa sa mga naglagubo o nagbagabaga nga mapangutana. So ang imong 10 minutos, timekeeper, ang iyang 10 minutos magsugod sa iyang pagsugod sa iyang unang pangutana. Pastor Margarito, pwede ka mo dool dire. So unang pangutana. Ako lang korhiyaan tong gisulti ni sa moderator nga pastor, dili ko pastor. Yanor ako nga membro sa True Doctrine of Christ Defender Incorporated. Uyon ka nga ang opposite mao ang uyon. Opposite sa gidili, uyon ka nga uyon. Uyon ka nga ang opposite nga dili uyon. Moderator, wa may magtapik og opposite, uyon, dili. Ang among topic, moderator, akong dili ko motubag sa pangutana kay dili man na may mong topic, uyon. Lahi pangutana. So ako ipahinomdom no nga ang mga pangutana ibase lang sa tema. Dayon balikon ako ang tema nga ang mga batang masuso kabubuton sa Dios nga sila bunyagan. So Brother Margarito, ang imong pangutana naka-angkor nining maong inyong gisabutan nga topic. Uyon ang akong pangutana kay misulti gud siya nga way mabasa gidili. Busa gisundan ko siya. Kanang opposite sa gidili uyon ba? Okay, tubagan na lang Brad AJ. Kanang imong pangutana nga uyon, mamalihok ko moderator, ipa-elaborate niya unsay punto sa iyang pangutana. May mo ba moderator? So anda motubag ang atong affirmative pero gusto niya nga iklaro nimo unsay uyunan, unsay supakon. So gusto niyang ipa-elaborate. So Mr. Margarito, pwedeng imong i-elaborate, imong ipatin-aw unsa ang butang nga imong ipa-uyon dinhi sa affirmatibo. Basaha ang tema kay mao na ang among gikasabutan. Kay naa diha ang gidili ug naa ang uyon. So balikon ako ang tema no. Pamatud-an ni Brad AJ Javier nga ang bautismo sa batang masuso kabubuton sa Dios sumala sa gipadayag sa balaang kasulatan. So dinhi nakaangkor ang pangutana ni Brad Margarito, uyon ka ba niini o dili? So unsa may imong pangutana to? Wa mo balik ibibalibal sa tubag uyon ba og dili? Sunod nga pangutana, gigamit man nimo ang Juan 3 og 5. Maura ba kahulugan ang born again o baptism? Maura ba na ang kahulugan sa baptism o sa born again? Maura na mao ba ang kahulugan sa duha? Parihara ba na sila o dili? Tubag ang Juan 3:5 nga to sa size nga akong gigamit mao gi kahulugan nga pag anak nimo Margarito tao anak ka sa tawhanong inahan apan sa pagbunyag kanimo nahimo ka ng anak sa Dios, born again in the kingdom of heaven. Tungod kay sa pagbunyag kanamo mao man ninamo ang nadawat ang grasya nga naabli naman ang langit ngari kanamo. Mao ni na born again may saging harian sa langit, dili born again sa mga pundok-pundok. Ug mao na rason nga ako gigamit tungod kay klaro man ang Ginoo niingon, gawas kon ang tao mataw pag-usab, pinaagi sa tubig bunyag makasud siya saging harian sa langit. Wa matubag ang pangutana. Ang pangutana nako, maura ba ang kahulugan sa born again o baptism? Mao man ako pangutana.
Maora ba ang meaning o kahulugan sa baptism o sa born again? Moderator, pwede ko nang matubag. Ayo pag komentaryo kay dili man na trabaho mo komentaryo ka. Ayo, laro ba sa rulo? Dili. So ang objection sa atong affirmative, so di lang ta magkomentaryo no, ug natubag ba nagwa. So dito lang tag pangutana. So tubagon na ni Brad EJ ang pangutana. Og naminaw kag sakto sa akong tubag igsuon. Klaro man na ba gigamit nako ang imong pangutana maora ba? Ang tubag nako lahi lagi ni sa imong gihunahuna nga born again nga pundok. Ang amo ang pagkakatoliko, ang born again maoning bunyag, ang pagkatao na mo pag-usab pinaagi sa bunyag. Maoning born again in the kingdom of heaven. Mao ni amoa. Ayon ang born again nga pundok-pundok. So kung kana imong gipasabot nga maorang born again nga anang gitawag og pundok, dili mauna. Ang amo ang pagka-born again maoning pagkabunyag pagkatao pag-usab nga nahiusa na mikang Kristo, pinaagi sa bunyag. Ang akong pangutana, ang born again o baptism, ang meaning o kaluhagan, maora ba? Mauna, sakto na imong gingon nga ang bunyag na tao born again, na tao may pag-usap, pinaagi sa bunyag, mauna siya ipasabot, dili na siya buhagon. Ihatag na to sa palibot ha, nga maora kuno ang kahulugan sa born again o ang baptism. Pero dako kayo kalaina na sunod nga pangutana. Kining Juan 3:5, tubig ni literal o dili? Formula nga gamiton, tubig na literal nga maoy gamiton nga elemento nga substance nga gamiton sa pagbunyag. Kay mao man ni gitudlo sa Ginoo sa mas Kristo nga dito sa Mateo 4:17 nga din si Kristo gibunyagan dit 3:5-17 gibunyagan si Kristo gigamit og tubig. Mo na nga naay tubig nga gamiton sa pagbunyag, literal gina nga tubig. Apan nagsimbolismo gihapon sa Espiritu Santo ang tubig nga gibubo diha gigamit ang tubig. Mabasa ba nato tubig diha sa Juan 3:5? Mao bitag islan gawas kon ang tao mataw pag-usap pinaagi sa tubig o na mabasa to tubig. Akong i-premise akong pangutana sa Juan 4:12 nga ang tubig kung mag-inom ka ane o iliteral nimo buto imong tiyan kung iliteral nimo nga tubig. Ang akong pangutana, kining tubig dire espirituhano ni o literal nga tubig kini Juan 3:5? Kay mo buto man imong tiyan og masubraan nimo itubig yun nimo ning kining tubiga nga sa Juan 3:5 iliteral nimo ning nga tubig na may mabasa nato nga sa Juan 4:10 o 12 nga dili ni literal nga tubig espirituhano ni kay makasul sa langit ang tubig igo ra na makalimpyo sa panit sa tao dili na makahinlo. Mao na ang pangutana nimo na may tubig nga espirituhano matud pa nimo literal unsa man ni Juan 3:5 literal ni o balikon nako o espirituhanon kay nakapadayag naman ko. Okay, duha na ay literal nga katong tubig na apoy katong spiritual. Kanang gigamit ni Juan Cruz bisag wala gamita, ako kang pasabdo na ang tugbang na tagna kana sa Ezekiel 39:29 nga sa taliabot nga panahon bubuan ko sa Espiritu Santo ang akong katawan ug mao ni katumanan ang simbahang Katoliko ang balaang Espiritu Santo gibubo pinaagi sa material nga gamiton mao ang tubig. Gawas kon ang tao mataw pag-usap pinaagi sa tubig bubuan sa ngalan samahan anak ug sa Espiritu Santo magkasud siya sa gingarihan sa langit. Ang gaingon ang atong Ginoo. Akong natubag ang pangutana. Okay, one last question kay atong remaining time is 2 minutes. 1 minute imo pangutana, 1 minute po yung tubag. So last one question na lang. Diretso lang ko sa buhat 16:15 nga iyang gibasa sa katapusan. Kining bautismo sa panimalay. Tanang bang panimalay dunay masusong bata? Nagbisag pag maglakaw tani ay pingon dito. Ang akong pangutana nimo, uyon ba ka o dili? Ang tanang panimalay, ano hidik ko nimo? Tanang bang panimalay may masusong bata? Tubag tanang panimalay na ay masusong bata. Apa na apoy panimalay nga walay masusong bata. Ano guta praktikal lang guta. Pero klaro man dito, man giingon dito nga walay dagko ang tibuok sakop sa panimalay man. Unya kay dili lang manaminik di sulagma nga ilang gihimo.
sumala sa ilang tradisyon ka makadaghang higayon na munyag sila ang mga apostoles, apil gyud ang tanang sakop sa panimalay. Kaya nga man, tao man ang bata, gikinalan, sugo man, Mateo 28:19, ang tanang tao, bunyagan man. Okay, salamat kay na time na. So palakpakan nato ang ato matig dialogo no. So nahuman na ang 10 minutes nga cross-examination. Og di ta maglangan mo proceed ta sa another 10 minutes sa destructive speech gikan sa atong negative side si Brother Margarito Pinuliag gikan sa True Doctrine iyang gupon ang gipamatud-an sa atong afirmatibo nga ang batang masuso apil sa kabubuton sa Dios sa bunyag sumala sa gipadayag sa balaang kasulatan. 10 minutos ka paguba ihatag nato kang Mr. Margarito Pinuliag sa iyang pagsugod ng istorya, magsugod sa o hagtik ang atong minutuhan orasan. Akong balikon ang mga bersikulo nga gigamit. Juan 3:5. Juan 3:5. Batawon lang nako. Si Jesus mitubag. Si Jesus mitubag sa pagkatinuod ako nag-ingon nganha kanimo gawas kun ang usa ka tawo ipanganak sa tubig o sa espiritu siya dili makasulod ngadto sa ginharian sa Dios. Kanang gipanganak sa unod ay Reyes may dugusugod ay sa otras sa 4 si Nicodemus nagaingon ngadto kaniya unsaon man nga ang usa ka tawo ipanganak sa diha nga siya tigulang na makahimo ba siya pag sulod sa ikaduhang higayon ngadto sa taguangkan sa iyang inahan o ipanganak mao na dakong kalainan. Born again kung nagisgot kag born again while laing tao nga mo abiba ni mo diha ikaw ra usa kay ikaw ra may magbag-o sa imong kinabuhi. Pero ang baptism nga matod niya pareho ra kuno ang meaning bautismo born again nagpakatao pag-usab o napanganak pag-usab dili pa yaw kahulugan bisag pag basa mo sa diksyonary pero sa iyang konklusyon pareha ra kuno wala problema. Himbasa na po siya sa Pinadayag 21:27 nga kini Pinadayag 21:27 dili nang gyud ni mada sa masulpong bata kay giing na ako'y mabasa nga dili ka makasulod sa langit bisan gamay nga bakak nga imong nada sa imong kamatayon di ka kasod unya gibasa man niya nga di man ni mao layo ora kayo ang iyang gipadayag nga bautismo o sa masulpong bata way mabasa sa ni Cristo o puto sa mga apostol nga uton ang pagbautismo sa mabautong bata wa po mabasa sa burong sa Dios nga gidili ang bautismo masupong bata. Bahay na po na basikulo sa akong nahimunduman Tito 3:5. I-ops ang time no kay atong pulihan og bag-ong sound system kay medyo may feedback man ang atong sound system. Badbar ganito i-ani lang siguro pag-plaster okay man. Tito 3:5. Kining Tito 3:5 mao ra gyapon pagtuo na nga naduna na kabuot madabago ni sa masusong bata bisag pag naa karon masusong bata nga pila ka gatos pa di yun na wa yun ay buot kay kanang masusong bata mututoy na bisag kinsan tutoy mao nay masabot nato nga wa yun na masusong bata sayang magipangbasa. Maayong bersikulo na po nagigamit Mateo 28:18 Mateo 28:18 sa 20 dili gapon karga sa matutong bata pagkabanhaw na niya sa Ginoo. Ato lang pulihan siguro kay medyo
lubat ng atong isa ka sound system. Pero okay man ano pag hawid no. Murag ni kuam ni sa ako nakig-oy. Kasi Mateo 28 dito nga to sa 20. Wala dili ma requirement masusupata ni Mateo 28 18 kay pala alam ni sa kabataan nga gisugo ang apostoles nga mawali wa poy tubig lay kung tubigo ni nato kining Mateo 28 18 di matuman ang sulod sa Ginoo. Kaya ang mga apostoles nga namautismo sulod na sa nasod sa Israel. Kung ato ni iliteraron nga tubig, way mabasa nga tubig. Kining Mateo 28 18 nga to sa 20 pagpanudlo ni sa pulo dili ni bautismo nga tubig, way mabasa nga tubig. Midakan po siya sa buhat 16:15 nga ang panimalay kuno ni Lydia na bautismuhan. Kung kita tao nga doon natay panghuna-huna, mas daghan ang panimalay nga walay matutong bata. Mas daghan sa panimalay nga walay matutong bata. Pero atin na niya, ipangutak siya, mitubag siya, naapot, naay panimalay nga may matusok, naapoy panimalay nga wa. Pero ang pangutana nako, yes or no, o yun baka nga ang panimalay may masusong bata? Wa yun. Ang tubag niya, yes o no, gigamit niya. Basa po siya sa Episodo 8. Di man ni madasa masusong bata ni Episodo 8. Dagko ang tanang bersikulo na iyang napadayag daghan way usa nga mulat way usa nga mulat ang tanang bersikulo napadayag sa akong igsuon bisan usa way nga kabubot ang pagbautismo sa bata. Doon tayo mabasa sa Biblia nga ang gibautismo doon tayo mabasa sa Biblia nga may kabuta pero sa so 1 minute ang oras so ato lang yun ibalhin kaya para klaro ang boses ni Brad Margarito no. So isuspended sa ang time then mo proceed sa 1 minute nga wa pa ma-consume ni Brad Margarito. So ato ang ibalhin Brad Ray. Bro. Sabi ba rin? Ato ba rin bro? Hello mic test. Hello mic testing. Hello mic test. Hello mic testing. Hello mic test. So kasi kami bro. Hello mic testing. Hello mic test. Hello mic testing. Hello mic test. Okay, so mo-proceed ta sa nahibilin nga 1 minute ni Brad Margarito Pinuliad alang sa iyang pagsupak sa tema nga ang mga batang masuso apil sa kabubuton sa Dios kabunyagan. So proceed sa imong 1 minute. Nisgot po siya sa sala nga panulundon. Ipasabot sala ni Adan ug ni Iba. Kanong maapel man ta sa sala na Adan ug ni Iba nga si Adan ug si Iba maoro may gisugo sa Dios. Kanong sama ra gud na sa natay silingan, na kay anak, na kay anak sa bika silingan. Manong makasugo ba ka sa anak sa imong silingan? Wa silang panulundon sa Biblia. Naani mabasa sa Ezekiel 28 ba to ako masayop 18:20 nga ang sala sa amahan iya sa amahan, ang sala sa anak iya sa anak. So pagkasa ko na to nga
musunod man ta sa wa tay labot. So daghang salamat Brad Margarito no sa imong 10 minutos nga paguba sa tema sa afirmatibo. So karon dili ka pwedeng molingkod kung dili ka mag-undergo sa cross-examination gikan sa atong affirmative side Brad Alan Javier. So ang imong 10 minutes magsugod sa imong unang pangutana. Dili lang ka Brad. Margarito, mo manggisupak ang pagbunyag sa masusong bata sumala sa gipasabot sa Biblia o gipadayag. Ako pangutana nimo, asa may mabasa nimo nga dili bunyagan ang masusong bata? Litra por litra. Ang pangutana imbalido kay ang wa ganis Dili ikaw mo mayog invalido. Objection ta una. An ba kanang ayog invalido siya mo naay authority kay siya may moderator. Kunana kay reklamo batok niya pwedeng imong address sa moderator. Objection by si moderator kay ang pangutana invalido. So ayaw pag hisgot kay indespito pod sa iyang pagpamatuod. So object ka bro. Object ko Mr. Moderator. Ang pangutana imbalido kay ang uyon ug dili wa si mutubag nga ipangutana niya ang pangutana nga asa kuno mabasa gidili wa ko siya ka mababatuod nga gitugot uyon ang bautismo sa masusong bata mao na nga ang pangutana invalid. So according sa negative ang imong pangutana Brad AJ is invalido. Pero as moderator akong gitugutan ang maong pangutana kay wala man na mo layo sa inyong topic nga bunyag. So ang pangutana valid o kinahanglan motubag ang negative. Ang akong tubag wa siya ka hatag nga uyon o itugot sa mga bersikulo nga iyang gipapangbasa. Nganong pangutana man ni sayawa dili ra sa adan og iba di ayaw kakaon ingon magyawa dili mo mamatay murag pinugutan-an sa yawa gidili. Ang moderator may rolling na nga tubagon. So tubaga lang o dili ka mo tubag o dili kay mo proceed ta sa iyang sunod pangutana. Ako dili ko motubag sa pangutana kay dili gusto. So proceed sa imong next question. Okay na, record na. So asa ang imong gisupakan o mangkukibaw sa imong pagpadayag kay man ka nagtaak-taak man ka. So para nimo nag-ingon man ko nga ang bunyag para mahiusa ang tao sa kang Kristo. Galacia 3:27. Sakto ba ni nga ang bunyag na mahiusa kang Kristo? Sakto ni sayop. Ang Galacia 3:27. Ang Galacia 3 sakto ba o sayop? Ang pangutana kategorikal, sakto ba o dili? Dayon naa siya katungod ipangutana kay iya man ang gigamit. So na siya right nga ipangutana nimo kay iya ning gigamit sa iyang pagbabarog. So tubag sa yes or no, then mo proceed ka sa qualification sa imong tubag. Dili kay ang masusong bata sa bersikulo nga Galacia 3:27 dili masakay ang masusong bata kay duna na ni kabuot nga mo ang makaila sa Ginoong Dios. Ang masusong bata sa kikaingon lagi ko na why pagtuo why buot kay matod pa nato mututoy bisa asang tutoy basta kay tutoy Tubag akong angyang tubag akong usbon ako tinawag moderator nga pangutana ko wa ko mangutana og naabay masusugwa ang akong pangutana moderator og nimo Margarito. Sakto ba nga ang bunyag makapahiusa kang Kristo? Sakto ba ni o sayop? Wa ko miyo masuso mo kung masuso. Sakto ba nga ang pagbunyag mao ang pagkahiusa kang Kristo? Sakto ba ni o sayop? Doon naman tayo rekwisito. Ang rekwisito na to kay atima masusong bata man. Dahil bunyag ra usana, bunyag sa dako, sa tiguang, bunyag sa paras nato kada kuna, senior mga byuda ba? Masusong bata man. Butang ni unsa na requisito nga bunyagan sa Galacia 3:27. Tubaga sa kay akong topic lagi ang bunyag gigamit man ako ang pagbunyag mao pagkahiusa. Giganigan man ko ning Mateo 28 panglakaw kamo sa tibuok kalibutan bunyagi ang tanang tao. So tao gid ang bata. Ayaw kog supakana kay tao man ang bata.
Galacia 3:27 ang bunyag mo man ang makapahiusa. Karon pangutanan nimo, sakto ba nga ang bunyag makapahiusa? Mabito hinungdan natural masuso. Masuso man ning madagko ang akong tema dili sayop dagko, dili sayop ang masuso. Ang akong pangutanan ni karon tubaga, sakto ba nga bunyagan namo ang masusong bata kay makapahiusa kang Kristo? Sakto ni o sayop? Dili sakto. Ngano? Ngano? Rason. Sa gikaingon ko na, ang masusong bata, wala pa'y panghuna-huna, wala pa'y pagtuo, kay ang bautismo sa tubig nga mabasa na to sa Biblia, dako na, makamao na mudawat sa atong Ginoo. Dili ni mahimo sa masusong bata. Usa mingon ko nga, dili. Okay, sunod pangutana. Kay ang bata sa pinadayag 21-27 dili man makasud sa kingriya sa langit. Ang bata duna may salang panulundon. Mao'y rason bunyagan namo ang bata. Dili salang buhat nun. Wa man ta mag-isgot ang bata na ipagtuo. Mawa o pagtuo na lahi man tapika. Karon mo hinungdan bunyagan namo. Karon ang pangutana ko ni kanimo. Sakto ba ko nga akong gigamit nga ang Salmo 51:5 nga diin si Salmista David sa tiyan pa lang doon na naisala. Mao hinungdan nga bata bunyagan, sakto ba ang Salmo 51:5 nga bisan diha pa sa taguangkan na anay sala si Salmista David? Tubag. Ang Salmo wa gyud mabasa na tubig. Busa mingon ko nga dili pwede kay way tubig na mabasa ta sa Salmo. Salmo gigamit ko niya ang pinadayat nga di kuno kasud ang bata. Naay bersikulo nga ang mga bata makasod nga balihon pagtubag. Unsay mo objection? Wa ko mangutanak na tubig sa Salmo. Unsa mo? Moderator, aw kanang Margarito tubaga nga ako mangutana. Nimo pa ang bata wa kunoy sala. Ni si Salmista David sa Salmo 51:5 do naman sa sala. Mao ni rason kay sa pinadayag 21:27 di man makasod sa langit kuno kay gamay buling mansasa. Ang sala sa bata dili salang buhat nun, kung naminaw ka. Salang panulundon pagbangutan 5-7. Nakasala ang una namong ginikanan. Kami mao'y nakapanunod. So klaro man na kay Margarito. Mao'y rason o ginundan bunyagan mo aron buuan sa grasya. Aron makasod siya sa kingriyan sa langit. Karon pagutan ako, sakto ba nga ang bata ang Salmo 51:5 na ay salang panulundon pagbangutan 5-7? Si Salmista David na ay sala, sakto ba ko? Dili. Kay way mabasa sala nga panulundon. Ang sala nga panulundon way mabasa sa Biblia. Kung mabasa tag Biblia, bisag pagikan sa Old ngadto sa New, way mabasa. Gitubag na kanako nga ang sala sa amahan way labot ang anak. Nang anong naamay panulundon? Ezekiel 18:20 ba to? O Ezekiel 18:21, 28 ba to? Wa na ko kalimot lang ko sa bersikulo. Mao nagtubag na honimo. 1 minute. One last question. Unsa man day topic na to? Sumala sa mabasa o sumala sa gipadayag o gipasabot? Ngano magsige magabasa karon pangutanan ako nimo. Asa man dapita kasita sa Biblia, litra por litra kay mo gusto man litra por litra nga ang bata walay apil sa bunyag. Asa mabasa litra por litra? Awa. Okay, basa ha. Wa man ta magtima litra por litra nay mabasa lagi dako na. Sa buhat 8:37. Subo lang kaayo nga sa mayong balita gitangtang ni o giwagtang. Pero ato mo basa ang Biblia, mabasa pa ninyo nga pagbautismo sa yunuko sa tubig dako na. Makamao na mo tubag mo dawat nga ako na oo. So daghang salamat to sa binayluay sa pagkatarungan. So nahuman na ang cross-examination. Mo-proceed ta sa atong summary period nga tag 3 minutes. Atong unang speaker alang sa summary ang atong negative side, Mr. Margarito Pinolaid gikan sa True Doctrine. Ang imong 3 minutes magsugod sa imong pag-start sa pagsulti. Timekeeper. Mayong hapon sa tanan. Ang akong kaatbang tanang bersikulo nga iyang gigamit dili musibo, dili muhaom nga bautismo sa tubig sa masusong bata. Way usa nga bersikulo milaban sa iyang gipapadayag. Kay wa di usa pulos ang gipadayag niya nga bautismo dako na. Kay sa Juan 3:5 nga unang bersikulo nga gigamit niya, wa siya ka palugdang kay kanang gipanganak
born again man na sa in English. Ang bautismo dili man na synonym ang born again ug ang baptism mao na palpak na siya daan. Kay ang bautismo may tao nga mo himo. Dunay tao nga mo himo sama sa bautismo ni Felipe ngadto sa Eunuco. Dunay tao nga mo buhat. Pero ang pagka-born again, iya na niya nga tao dili ni born again sa mga sikta ha. Kaya ang born again sa mga sikta makasa pa man. Pero ang born again sa Biblia, tinuod nga born again dili na ni maagaw ni Yawa og Satanas. Kay gihawiran na ni siya sa amahan ug sa anak. Ang tinuod nga born again diha sa Biblia. Pero kini mao na padayag nga ang born again nga tinuod dili na ni maagaw sa tao kay gikuptan sa amahan ug sa anak. 1 minute. Manomingon ko nga ang akong kaatbang balikong yun ako nga bisan usa ka verse nga iyang napadayag wa gyud mulaban nga bautismo sa masusong bata. Ang pangutana niya gidili ba? Pero wa mutubag. Gidili ba og uyon ang opposite sa gidili? Uyon ba? Wa siya mutubag yon. Kay mahadlok man siya nga pangayuan og verse nga asa mabasa bautismo sa masusong bata uyon sa bautismo sa kabubuton sa Dios milihay. Kay mga bright God, di simpre lihay God. O sige, umana. Sudah salamat atong palakpakan si Brad Margarito Pinolaid gikan sa True Doctrine. Sayang pagsupak-supak sa proposisyon kapamatud-an nga ang mga batang masuso apil sa kabubuton sa Dios diha sa bunyag sumala sa gipadayag sa balaang kasulatan. So ang atong afirmatibo ang unang mohatag sa iyang 3 minutos nga summary. So atong i-welcome Brother E.G. Haber sa imong 3 minutos nga summary period sa topic kapamatud-an nga ang mga batang masuso kabubuton sa Dios nga apil sa bunyag sumala sa gipadayag sa balang kasulatan. Timekeeper 3 minutes. Salamat tinawag nga moderator ug mayang hapon usbon ako ang akong pinanggang kaatbang nga si Margarito Pinoliod nga wa gyud intaw nakabungkag sa ako ang pagpamatuod sa topic nga ang bata apil or kabubuton sa Dios sumala sa gipasabot sa Biblia. Gani sa laktod pagkaistorya na zero si Margarito pakyas no nga ang iyahang gidala nga mga kamaturan katuo kog lig-on kayo nga bakho bulldozer pero usa na kakutsara nga nagakubkob sa dako kayong bundok sa kamaturan. So wa gid say gigamit nga argumento nga ako makit-an nga bukat argumento nga dili angayan bunyagan ng bata. Sa akong pagpangutana niya ang bunyag makapahiusa ba kang Kristo? Dili. Naunsa na yung Galacia 3:20. Naklaro sa Galacia 3:20 ang bunyag makapahiusa ang Kristo? Ang bata bataw ba naglisod siya tubag, no? Amo na nga wa sa makapakita na kamaturan nga ang bata dili apil. Ngayon kuno siya ang bata kuno way buot. Ay panaging na imong bata sa among bata. Hinaasa Mateo 21:16. Wa man gud sila kasabot og unsay ba nang pagtuos bata gitawag na og inborn faith. Nana sa Mateo 21:16 nga ang bata gibansay sa paghalad sa Dios sa pagdaig hingpit pa ang pagdaig sa masusong bata ayon na itaging-taging ang dagko na ay gitawag og kanang acquired faith dagko ba buhat 22:28 pag hinulsol kamo mo na para sa dagko wa man kun ninyo gi-differentiate ang pagtuo sa dagko pagtuo sa bata pero klaro og dataw ang bata manasayo ta na ay salang panulundon. Mao nay rason bunyagan ang masusong bata. 1 minute. Mao nay rason para may usa. Pabitaw naa sa Tito 3:5 ang pagbunyag dili kini paghugas sa inyong mga buling, kundi dili pagpapa sa inyong sala aron kamo mahiusag maluwas pinaagi kang Kristo. Mao nay kabubuton sa Dios. Uy, agilaki dili man ipaduol. Uy, wa sayo prong ang ilang mga laik tinuan, no? So kung atong tandi-tandion sa kamaturan ang ilaha dili ipaduol ang bata sa Dios, so ang amo ang bata ipaduol gyud sa Dios. Mao kita mga Katoliko, dili ta moawat ang ilang klase-klase nga puros ra binuang nagsunod-sunod sila ng halad-halad, no? Sayop sila. So, daghang salamat umayong hapon akong napamatud-an ang topic nga bunyagan gyud ang masusong bata. Daghang salamat. So atong hatagan sa masipang pagpak ag atong afirmatibo. Brother
Alan Javier. So humana. So humana no ang nagunang hugna sa atong dialogo sa pagtuo. Mo proceed na kita sa atong main event. Kaganinang buntag ang atong main event sa boxing. Alvarez Canelo versus Crawford. Karon usab ang atong main event sa atong dialogo sa pagtuo. Nagsukat dinhi sa Plaza Rizal, Tagbilaran City, Bohol. Mayong hapon, once again, welcome sa dialogo sa pagtuo. Diyan ang atong main event karon, ato espesyal nga bisita, magpamatuod sa tema, pamatud-an ang gagmay nga ang mga tao nga dunay gagmay mga sala moagi sa purgatorio, sumala sa Biblia. So ang atong afirmatibo gikan sa Sugbo, si Brother Efren Yap de la Piña, diin bungkagon kini sa atong kauban dinhi sa dialogo sa pagtuo, taga Bohol, taga Mangga Bohol, si Brother Ismael Bahinting, iyang bungkagon ang proposisyon nga pamatud-an ni Brad Efren de la Piña. So doon na kita'y 15 minutos nga pagpabarog, sundan og 10 minutos nga pangutana, 15 minutos nga pagbungkag, 10 minutos nga cross-examination, og dunay tag 5 minutos nga summary period diin ang unang mupahayag ang atong negatibo, ang last speaker ang atong affirmative side, Brad Edwin Efren Yap de la Piña. So ang atong rules, usa ka minutong pangutana, usa ka minutong tubag. Dili pwedeng mosapaw, walay komentaryo, kung doon na yung mga reklamo, idritso sa moderator para hapsay ang dagan sa dialogo sa atong pagtuo. So, ready na ba maminaw tanan? Ready na? So atong palakpakan ang atong affirmative speaker gikan sa Cebu, Brother Efren Yap de la Piña, mopadayag sa tema, pamatud-an nga mga tao nga adunay gagmay mga sala moagi sa purgatorio, sumala sa Biblia. Ang imong 15 minutos, Brad Efren, magsugod sa imong pagsugod sa imong unang mga pulong. Timekeeper, ready? 10 minutes. Atong ihatag ang microphone sa 15 minutos na pagpamatuod. 10 minutes. Salamat tayo, Brad Paul Alima, usa sa mga converted pastor from Jehovah's Witness to Roman Catholic. Maglalantugi. Unya, usa ka active nga preacher sa RCC Roman Catholic Church. EG Bohol, si Brad Ridaro, niya Joseph Silos, o gatong pinanggang at pang Brad Pastor Ismael Bahinting, debatidor sa Bohol. Suma sa tima nga mga kasabutan, ibasa na ini Bola 5 di sa Tagbilaran City, Bohol, September 14 year 2025. Na pamatudan ko nga ang tao nga gagmay sa bagi o purgatorio. Usa ka na ka pagtulunan sa simbahang Katoliko Romano, ang purgatorio matod pa sa Latina Vulgata ang explanation sa 2 Macabeo 12:45. O imong tanahon ng 2 Maccabees chapter 12 verse 45, ang pagtulunan sa simbahang Katoliko mawang purgatorio. Yaon sa mga purgatorio, ang purgatorio sa kahimtang lugar ng tao mamatay, kayong meaning sa kamatayon, suma sa tubig 4:3, panagbulag, lawas o kalag. Ilubong ang lawas, kalag o gawas. Unya hukman siya, sumala sa nabuhat niya may bagdautan. 2 Corinto 5:8. Niya dagok sa asay butang ato sa gitawag sa simbahan o sa Biblia sa Pinideg 20 Muscologies, impierno, kastigong way katapusan, gitawag na og eternal separation from God. Buto sabot mga kaigsunan, kining hantod-hantod ba? Mura na kining impierno, mura na og murag panglitan si Brother Ridaro ba, ibutang ko sa kakwarto. O niya, kumplito, aircon, pagkaon, tanan yun. Pero wasa kay gawas-gawas. So matawag sa nag-impierno, kastigo man na. Ako lang gi-describe, kaya pareham na watakato. O niya, muna niya, unsa man na dia, ang mga dagok sa nasa Pinideg 21:8, ang nakasa itambog sa linaw, magkagot ilang ipon, hangtod-hangtod.
Mateo 13 versikulo 42 kamas kwenta. Unya, kanang sala nga dagko, nya way sa atolan ng giiskutan ako mga kigsunan ang langit, impierno to elucidate pa para masabtan unsay purgatorio. Kaya di man ni masabtan kung di na to iskutan duha. So ang langit gitawag sa 35 sa duway Rems Bible, duway Isaias, everlasting joy. Kalipang way katapusan. Wa sa takasuwayan na. Matod pa ni Santa Teresa of Avila, may bawaan na mo mamatay na ka. Pauna lang mo uban. So muna siya ang punto sa kahimtang o lugar langit o gobyerno. Nya kaning gagmay sa dili matok langit kay iyon ang Revelation 21 verse 27, nothing unclean will enter the presence of God in heaven. Sabi niya pa, way bulingon makasud sa gires langit. Kay nakaigamay sa di makakasud sa langit. Dagog sa agamay sa di sa matok impierno. Kay dagog magsa ang impierno. So unsa maning asa maning punta ang kalag, human way of talking ang kalag. Muna si San Pablo mingon sa 1 Corinto 3:15. Diri sa gamayng Biblia, 1 Corinto 3:15 ningon, muagig siya kalayo apan maluwas pa. Ingon diri sa 3:15 mga kaigsunan. Ingon diri sa 1 Corinto 3:15. If anyone destroy 1 Corinto 3:15. Wala kining ningon diri nga this teaching of this verse, 1 Corinthians 3:15, implies the teaching Christian tradition on purgatory, venial offenses. So, venial offenses sa uno explanation sa 1 Corinto 3:15. Unya, muna ang gagmay sa mga kalayo apan maluwas pa. Sa ito pa, kung sa maning kalayuhan ang ipasabot. Ang kalayo, muning kastigo sa nakasa o gamay kastigoon siya sa purgatorio, pero temporal punishment. Linisan siya dito. Sakmiton gikan sa kalayo. Judas 1:23, sakmiton gikan sa kalayo. Kanya ang nasa impierno di man na masakmita. Dili man na masakmita giran sang giluwas man. Di modo muning itawag sa Katoliko purgatorio. Kina sila purgatorio man na. Unya akong English diri sa Douay Rems Bible kumasahon ang purgatorio samtang na may hayag ba ang diri sa kuan ba kining sa there is a purgatory. So klaro kay mga kigson, klaro na ba? Oh. Klaro na kay mura ko matao buhat. Gila. There is a purgatory. So usa ang purgatorio sa kagugma sa Dios na katong nakalapas og gamay, silutan sa gamay. Kato nakalapas og dako, silutan sa dako. Asa mabasa na? Si Kristo mingon sa Lucas 12:47-48. Unya sa Persian 5:16-17, adunay sa Revised Standard Version Bible, English, mga kigsunan, nagi dire sa Protestant Bible. Mortal sin. Sa ito pa, gitawag og kining Persian 5:17-16 nga adunay 3 minutes. 3 minutes lang. Dali ara no. There is sin that is mortal. Oh. Sa ito pa, kaya sunod, do not say that you should pray brother. So adunay sala nga dili mortal. Sa ito pa, nay mortal nay salang dagko. Yang kanang salang dagko, dili mantos langit, dili mantos purgatorio, impierno. Agkag may sa nga nangamatay, arigos purgatorio. Mo man ni panudlo. Asa mabasa na sa ato nang gisitara mga kigsunan kay ang purgatorio usa ka kining usa kay practice sa simbahan. The teaching of kining purgatory is a practice of prayer for the dead. Oh, pray for the dead. Nya nanay gitawag og biblical na, grounded gina sa divine revelation, Holy Scriptures, 2 Maccabees 12:45. Pray for the dead. Nya ang langit di mamampuan nimo, ang impierno di mamampuan. Klaro na nga ang mga kalag na sa purgatorio, ampuan pamisahan aron madaling hawas ito. Nalitan na si Brad Ismail Benting 100 years katuig
imo nang pamisahan para madali kawas padung sa langit. Kay all souls in purgatory will go to heaven. Di na madug impierno. So hapit naman galagalag sa kay September 14 2025. September, October, November, akarang sabrat, November, 1 anto. Sa to pa, manang mamalandong ta nga worldwide na tibo kalibutan. Safe ni sibo, gi-mention ni Pula 5, tara, God ka na tay, mga kaigsonan. Kanya, 1 oras? So muna akong presentasyon, suma sa Rules of Debate, ang akong gitabi, suma sa Art and Competition of Debate, page 215, ana siya mangutana sa kay the center of this discussion regarding the purgatory nga linisanan o ugasanan sa makalag na gagmay sa apan maluwas pa. Kaya di mo tumulo sa nagulan. Salamat o maying hapon sa Plaza Rizal, Tagbilaran City, Brad Pula 5. Okay, dan salamat Brad Efren Yap de la Piña sa imong 15 minutos nga pagpabuhagay sa imong presentasyon aron pamatud-an nimo ang tema nga ang mga taong adunay gagmayng mga sala moagi sa purgatorio sumala sa Biblia. So karon dili ka pwedeng molingkod o dili ka dapo-dapuhan ni Brad Ismael Bahinting sa iyang naglagubo o nagpagabaga nga mga pangutana sud sa 10 minutos. So Brad Efren, andam ka na sa pagtubag. Brad Ismael, andam na. So ang 10 minutos timekeeper magsugod sa pagsugod ni Brad Ismael Bahinting sa pagpabuhagay sa iyang unang pangutana. Salamat, Brad Paul. Unang pangutana, Brad Efren. Sakto ba ko sa akong pagtungo o pagsabot nga ang purgatorio dapit nga adtuan sa namatay na nga tao nga ninyo paggamay og sala unya sa maong dapit kalayohon. Kalayo siya. Sakto ba ko sa akong pagdungog ug pagsabot or nasayop ko? Sakto imong pagdungog nga moagi sila kalayo apan maluwas pa. Nana sa 1 Corinto 3:15 gisuwat ni Apostol San Pablo. Karon kay migamit man ka og mga teksto. Unang teksto nga imong gigamit kay dapit man di ay na lugar man di ay ng purgatorio. Migamit man ka og Judas versikulo 23. Unya, patay naman tong muadto sa purgatorio. Gigamit nimo ang Judas, versikulo 23. Akong basahon sa sugod sa 22. O patuuhan ninyo ang uban nga nagduha-duha. Buhi ang gisultian. Luwasan ninyo ang uban pinagay sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Ang uban kaluy pinagay sa dinyugan sa kahadlok nga pagadumtan ninyo bisan sa ang bisting nga nabulingan sa unod. Pangutana. Imo maning gigamit kapag support sa purgatorio. Patay man ang niadtog purgatorio kalag. Kini bang bersikulo nga imong gigamit nga Judas versikulo 23? Patay niyo buhi. Ang kalag wa man ay kamatayon. Nya man ang Judas 23 sakmita gikan sa kalayo. Kay nasakmit man na pinagi sa pagampo, masakmit na siya ang kalag na sa purgatorio. Pung impierno di man dira sakmit mo na. So why kamatayon ang kalag, Brad Ismael Bahinting? Okay, base sa teksto inigbasa nato buhi ang gipasabot. Kay buhi man siya, asa man siya dadapita sa purgatorio, buhi man siya, asa man dapita ang purgatorio nga yang gipunduhan. Aron sakmiton nimo. Pareha kita wa takato buhi pamantar re. Ang gitudlo sa simbahan, malugar ka kahimtang na ang temporal punishment matawag ng purgatorio. Temporal is place or state ba. So lugar, di man na matultulan, misteryo na siya. Basta mo na gitudlo sa RCC nga sa Biblia na temporal punishment ang kaning purgatorio. Maluwas pa, masakpit pa, pinagi sa pamisa, pagampo na to. Mr. Moderator, objection na. Ang akong pangutana, dili referadog patay kay gigamit man yang Judas versikulo 23. Ako kaning gipundar sa versikulo 22 nagingon, og patuhuan ninyo ang uban nga nagduha-duha. Referadog buhi. Imo mang gigamit para sa patay, Mr. Moderator. So, pala question. Okay. So ang objection ni Mr. Bahinting iya tong palugdang tong iyang pangutana nga buhi ba na og patay tong bersikulo nga imong gibasa. So gusto nilang ipaklaro ang imong tubag buhi ba to patay. So dahil pagkahuman niyang tubag bro, mo-proceed ka sa imong next question. O kanang pulong sa Dios nga ibasa Hebreo 4:12, ang pulong sa Dios
hait pasis parang duay swab doa ka explanation. Matawag siya nagbuhi, pero kanang 22, 23 sakmita gikan sa kalayo, kanang kalayo mo nang itawag ko purgatorio nga masakmit pa di siya kay impierno kayo. Di man masakmit ang suangton man. Gitawag na og eternal separation from God, eternal punishment naman na. So masakmit pa, maluwas pa na siya. Kunang 1 Corintios 3:15. Muagi kalayo apan maluwas pa. Okay, ang akong pangutana maoy sundi. Ang pangutana nako ginamit ang maong teksto pasabot mga ni sa 22 nga silang mga nagduha-duha. So referado sa dili ni agig kamatay. So wala nimo adtog purgatorio. Karon ako gang gipangutana kay wala man nimo adtog purgatorio kay buhi man eh. Asa man dapit ang ilang purgatorio nga ilang gianhaan karon nga imong sakmiton kay buhi man sila asa man dapit ha? Kanang buhi bitaw kanang kalag di man mamamatay. Kuha na siya buhi ng kalag kay ang meaning sa death is the end of the earthly life sa panagbulag sa kalag ug lawas. Nya kana siya duha lagi ka meaning pwede buhi o yunang kunay mo ha pero naa say kamatayon nga separation nga naa sa purgatorio nga masakmit pa siya. Mr. Moderator, wala ito baga akong objection, Mr. Moderator. Ang iyahang gisaysay, Mr. Moderator, kalag, pwede buhi. I'm not asking sa kalag na miadtog purgatorio. Buhi ang teksto. Nga imong gigamit para pang purgatorio. Kaya nga gipugos na kagpangutana. Kay buhi man dili ni agkalag nga niadtog purgatorio. Ay kung ito bagkakalag, kay dili ni kalag nga niadtog purgatorio. Guhon eh. Kay buhi man sila. Kung follow-up question, So ako nasabtan no ang buti pasabot ni Brad Ismael Bahinting buhi, buti pasabot, wala pa mabuwag ang kalag sa lawas. So ang iyang tubag, kalag nga nibuwag na dikan sa lawas. So ang punto ni Mr. Bahinting sa base sa bersikulo, unsa man daw na nga tao kanang buhi nga naghiusa pa ang lawas o kalag, mao ba nang buti mo ipasabot ay palutaw Mr. Bahinting kay ato ipatubag ang Brad Efren? Ako nang ipasabot nga buhi. So sa inyong side, kalag og lawas. Wala man mamatay kay nagduha-duha magani. Kauban man ning mga grupuha sa mga tao. Ang ako pangutana nga wala nimo tabaga mao ni. Kay buhi man ni. Asa man dapit makita nimo sa buhi nga imong sakmiton gikan sa kalayo nga purgatorio. Asa man diha? Sa buhi. Ganing buhi lagi ang gikanan na namatay suma sa Ecclesiastes 2:17. Ini kamatay sa tao mo si parit ang kalag. Niya to as purgatorio masakmit siya sa kalag sa purgatorio pinagi sa atong pag-ampo pamisa. Sakmit gikan sa kalayo. Di naman masakmit ang impierno. Sumunod ito bagong Mr. Moderator. Mr. Moderator, ang akong pangutana asang dapita kanang tawhana nga buhi. Ay ko gamitag patay kay buhi lagi ni. O naay mga kauban na nakasala man gamay. O sakmita sa purgatorio. Asa maron ang purgatorio niya? Kay kalayo man to. Nalibuhi pa na ang purgatorio sa Katoliko patay na. Ibo ang kalag. Nya hingamit kag bersikulo. Ito baga asa man karon diha ang purgatorio nga pangpatay naman na asa maron diha ang purgatorio anang teksto ha. Ang punto atong so I need to qualify my answer. Na may buhi pa pero nakasa sa gamay nanay ang purgatorio. Ya nakasa ko munang nanay ang impierno kay suma sa panudlo sa simbahan ang impierno purgatorio langit usa ka state kahimtang na. So muna di ka kinahanglan mo adto dati sa place naman lugar man na. So ang dogmatic teaching sa simbahan kahimtang naa niya ang purgatorio. Kung makasa siya og gamay, kung makasa siya kadako naa niya ang impierno. Muna state muna dogmatic teaching na siya. Muna ito Brad. So one last question. Dali ara ba? Okay. Ang akong pangutana karon kay ang definition sa inyong purgatorio ini magkahimatay na. Asa man sa opisyal sa doktrina sa Katoliko nga ang purgatorio bisag buhi pa na anay purgatorio. Asa man nga linya sa inyong libro nga buhi pa na anay purgatorio niya. Bidabi ka atong klarohon ning mohang istorya kay na may purgatorio buhi. Asa sa dili ko ako mangutan ng bersikulo sa Biblia, Mr. Moderator. Asa sa inyong official doctrine sa Catholic Church nya ang purgatorio kung buhi pa makasala na anay purgatorio niya. Ang Catechism of the Catholic Church number 1033 ang impierno na ganyan nag-iskutan ang impierno state mo gi kuan sa simbahan wa mo gamit og lugar kay mo pukutan lugar man di na mag-abot atong punto kay state man ang impierno state ang purgatorio state sa ang langit so kahimtang ba kung kahimtang pumunta na ka asa lugar na di ta mag-coincide mag-abot so ang gigamit sa simbahan dogmatic teaching nga
ang purgatorio usa ka kahimtang 1031. The church name purgatory. Usa ka state kahimtang na. So mo nay akong tubag Mr. Monitor Paul Alima base sa dogmatic teaching. Okay, so time na no. So atong palakpakan no ang ilang pagbinayloay sa ilang mga pangutana. Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay sabay kamatuoran. Ako lang hinaot nga daghang kamog nakatunan. Daghang salamat.